Who is Philip in the Bible? Upat ka Philip nga nabanggit sa Bible o kinsa man nga Philip nga nabanggit sa Bible. Ako si Jing Haji Tinagsa o magpasabot sa imuha about ining Philip nga nabanggit sa Bible. Ready ka na? Now let's start. Who was Philip in the Bible? Sa Bible, upat ka Philip nga nabanggit. Una, Philip nga duha kato anak ni King Herod sa Luke chapter 3 verse 1 ug sa Matthew chapter 14 verse 3. So anak si King Herod nga duha, ang iyang gipangalan is Philip, lain-lain ng inahan. Ug napoy Philip nga duha, another Philip pod nga duha, ang isa is disciple ni Christ, katong dating nga disciple ni John the Baptist, ug si Philip the Evangelist. Si kinsa man ni sila atong isa-isahon karon. Una kaning soldado sa katong duha ka Philip, katong Philip nga sa upat ka Philip nga nabanggit sa Bible, ang duha ato nga Philip anak ni King Herod, lain-lain og inahan. Ang kaduha ang Philip, ang isa ka Philip is si Philip nga nahimong disciples ug nahimong apostoles. Siya ang naging kauban ni Peter, Andrew, katong dito sila sa Bethsaida, Galilee. O paano ba ni si Philip the apostle nahimo siyang apostle ni Jesus? Katong nga time nga nagkita sila niadto si Philip sa kay Nathaniel ug nagisgot siya about Jesus. Ug tungod ato na convert pud ni Jesus nga nahimo apostol si Philip. O si Philip, siya ang katubitang 5,000 ka mga tao nga gipakaon. Siya tong nag-mention dito, siya tong nag-calculate ato nga 5,000 ni siya. O kani. O si Philip pod ang katong kakuan mo atong giingon nga katubitang ingon siya kay Jesus nga pwede ba nimo ipakita ang amahan, ang Father? Katong mingon siya sa John chapter 14 verse 8 to 9 nga pwede ba nimo ipakita sa kuha ang Father? Ingon si Jesus, anyone who has seen me has been Father. Has been seen the Father. Anyone who has seen me has been seen the Father. So niya na si Jesus. So mo to siya, no? Og ang gaduha nga ang next na mention siya katong pag-asin ni Jesus sa katong sa Acts 1 katong pag-ascension na siya, paglakaw niya sa langit. So that is Philip, no? So mo to si Philip nga naging apostol o disciple na yung apostoles. Ang next is Philip the Evangelist. Kini si Philip the Evangelist, ingon nila nga kabilang daw ni siya sa katong 72 nga 72 disciples. Katong sa 72 bitong disciples kabilang ni siya. O deacons, nahimo siya nga deacons evangelist. So kinsa man ni siya? Si Philip nga disciple. Kini si Philip nga disciple, ang naging kuan niya, ang naging papel niya usa ni siya ka evangelist nga dito siya sa Samaria, o na-meet niya ang usa ka eunuch nga isa ka eunuch nga Ethiopian eunuch, no? Nga member siya sa court of Candace sa Ethiopian queen. So mo na siya nga Philip. Og ang last nga nakuan siya after ato niya nga panghitabo, nag-preach siya dito sa Caesarea, og 20 years nga after ato niya panghitabo sa pag-preach sa Caesarea, nabanggit pud siya sa Acts chapter 21 nga after 21 ni adto si Paul og si Luke siya adto sa home ni Philip nga nasa Caesarea. So nagpabilin siya sa Caesarea in 20 years. Og kuan siya, no? Married siya, na siya upat ka anak nga daughter, babae. Og unmarried pa tong time, dalaga pa tong iyang mga anak ato nga time. So mo na si Philip ang nabanggit dito sa Acts chapter 8 verse 30-31 katong na-meet niya ang katong Ethiopian eunuch.
So dunay upat no sa Bible, dunay sa upat ka Philip nga nabanggit. Usbo na ko ang duha is Philip nga atong anak ni King Herod nga lain-lain og ginahan, then Philip the disciples and the apostles, og si Philip the evangelist katong deacon. So daghang salamat. I hope nga namoy nakatunan. God bless.